Good morning, good morning, good morning mga katil. So, mata mga katil, no? Kay nimbawi tagtulog pagkabuntag-buntag na kay makatagtulog taggamay kay bila tagbantay na yun. Baboy na to. Tagko na. So nakapangapi na bang tanan ya. So karon na po mga katiil. Tuo ko nga may mga pinasahi nga ipasinati karon sa Dios atong matag usa nga kinabuhi. O nga sagdaan ato nga ang Dios mamuhat karon nga adlaw. So muna nga tagapuntag yan before tamo bangon ampo kita daan kung itong isalig karon way sa Ginoo ang adlaw karon tungod kay wala ta kabalo sa tuang sa adlaw karon muna itong isalig sa Ginoo kay para masinati na itong unsa ka anindot ngayang ipasinati nato karon nga adlaw sa kana lang palihog kong share o follow po sa wala pa nakapalo. God bless sa inyo ang tanan. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. I love you all. Bye bye.